Paghaman day na ho panili og pamisbis, gigutom na ko so nag-an ko kung siyang sudanon kay wala naman gani kape. So sao naman lang kanin no. So nakita man ko sa akong taong naapa man jud siya dito sa gawas ug naapa diri sa sulod. So ako na lang jud siya waon. So wala mo ko lain gud pud gusto aning tawo og daghan-daghan lami gud siya adobong talong pero og gamay ra mas nindot pod sugba ug napoy mantika syempre mas lami pod ang pinirito pero karon kay wala man gyud di sugba lang sa ta human naman tay suka pites na so malagay kilami bitaw aning nakagani itanom no kay once nga gutumon ka di ba imong kuhaon or imong lutoon simple ra gud ni mga kinabuhi namo diri sa bukid no ug makaingon man nga lisod pero importante lang gud nga himsog ang food ang law sa mga bata bitaw bisan unsa pa ang problema mo dili man gyud na sa ipakita sa mga bata usay syempre lahi man gyud ang kinabuhi sa mga bata no relax lang wala gyud siya kauna-una unsay problema so syempre na naman sa una may agim tas pagkabata nga enjoy lang so lami kaayo una-unaon gani nga lami ibay sa pagkabata kay ngano kaning mga ginikanan di lalim uy di lalim ni magunahuna unsay kanon unsay lutuon human wa pa jud kay kwarta so mo na diha no man akong ginahuna nga magtanom na lang gyud kay once kay kwarta na lamang gud kay ani so ako ra gyud siya sugbaon kay gutom na namahon naman sa mga bata ako na lang kay ang tulo tuan naman sa eskwelahan practice na lang gud sila so syempre duha lang gud mininay jil mahabilin so syempre palaban ta permanente oy kung sarag na mao ra poy atong sudanon so ganahan lang ko magtan-aw ning ahong mga tanom samot na og kanang mahinloan na ganin ako or makapanilhin na ako kay ayahay kay paminaw so kaning petchay tangtangan na nagud po niyog dahon tungod kay utan-utan ra man ni namo so syempre dahon lang dili gyud nako siya harveston nga ibton so thank you for watching mga kaasay god bless everyone.